Mga biktima sa baha sa Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandaue, mao'y gibisita og napiling benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV kaganinang buntag. Ani ang report. Niadtong Oktubre 13, usa ang Barangay Umapad sa hilabihang naapektuhan sa kusog nga uwan. Gani ang tibuok komunidad nabahaan ug paghubas sa tubig napuno sa lapok. Mga gamit sa panimay nangabasa. Nunot sa mithi nga #LocalNewsMatters ug sa pagpadayon sa diwa sa pagtinabangay ug serbisyong tinud-anay, gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels ang maong barangay. Kini aron mapaambit ang kinasingkasing nga gasa alang sa atong mga kaigsuonan. Una niini, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak Teams nagtinabangay sa pag-andam sa mga vegetable packs alang sa mukapin 100 ka mga pamilya nga benepisyaryo. Duna sab sila'y gisukip nga mga mensahe sa paglaom. Mapasalamaton og sobrang kalipay ang gibati sa taga-Barangay Umapad sa hinabang gikan sa Kapuso Network. Mao ni siya ang nga biktima atong flooding diri sa Barangay Umapad last week, no? Last 2 weeks naman to nga hantod karon mao na ga problema gyapon sila sa area nya, ginahanglan po sila og tabang. Atol sa distribution, gisiguro sa team, lakip na ang mga private partners ug sponsors nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocol. Ang GMA Regional TV padayong misaad sa buong puso para sa Pilipino nga pagpanirbisyo sa paningkamot nga maabot ang nagkalain-laing mga komunidad sa Pilipinas. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.